Kasi po. Oh! Hapit pa maigo kining usa ka bombero sa natagak nga debris sa nasunog nga dos andana nga balay sa Soto Drive, Barangay Divisoria, Zamboanga City kagahapon sa hapon. Bisan og wala nay kalayo, gipasiritan gihapon og tubig sa mga miresponding mga bombero ang nagbarog nga simentong parte sa balay nga maoy nabilin human sa sunog. Gipanag-iyahan sa usa ka Erold Cortez ang nasunog nga balay. Subay sa report, nagsugod ang kalayo sa kortina nga anaa sa ikaduhang andana nga giingong giduslitan sa bata nga nagdula og lighter. Nakanaog sabdayon ang bata. Mira ka lighter, tama kaya pwede sindi. Dahil mga kurtina niya, kay mga kurtina man sila riba. Puro lang si ali na second floor, puro lang si light materials. Por eso una to lang sa kuwego. Nagsugod ang sunog bandang alas 4 sa hapon ug human sa 42 minutos gideklara nga fire out ang maong sunog sa mga bombero. 5 ka mga miyembro sa pamilya ang nagpuyo sa balay. Sí, sa miyembro de pamilya naman sila habla ko sa algo ya cosa pasa sino ang magagamit lang daw di ila. Por eso tan open yung kanila sino de queda na barangay tapos man kita kompleto mantal petat pwede kanila kumonta ng barangay kay poko laman sila. Ginatino pa ang danyo sa sunog ug wala sab ang tagbalay dihang nahitabo ang pagdilaab sa balay. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.